Oh, usap na pre. Yung nagibit-bit ang hinuktan ho. Ay, yung kapre nga, kuan kay... Ay, di na. Kasi bebe, ako ang hinuktan. Ayaw, bakit birthday? Ako ang hinuktan. Ayaw na! Yo! Pre! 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 Oh, uso yata pre. Uso yata pre. Wa ba kayo bakante di ang kuan pre kanang manok na nagdala kay birthday mo sa imong ginugos ron. Matay wa lagi pre. Nahurot mas atay ako manok. May humanok dahil hinuktan. Maparaptari man ako mga dawat pre. Di na daw ka ng... Imo ba yan ang kinugos? Damn! Itong birthday ba? Suda pag di ka mo. Kuha na nga pre. Matay pre. Inaapalan ko. Wa doon ay problema. Sa ako nga paratari naman. Kondisyon na ginahong manok na pre. Itari lagi na orong Domingo lipon. Di pa magkana ka jo karaan pre. Ang mga kapituig siguro na pre. Pero sa ako nga pre nga gikondisyon na hinggasto. Nung kung nagpara-kondisyon pre. Sayang kung na kay taas mo na klase manok ka pre. Birthday ra masabi mong kuan pe. Ya, mga yamuri pre. Ikaw mo dyan yung ninong pre. Check ka nang pangatayan naman ang ginagmay na pre. Na, pasensya na kayo pre kay wa. Diyo po kahatag na pre kay manukin horot kay atay pre ka nang hinuktan na diyo nabilin pre. Nya, sa kamana ko di na pwede na ko na ihatag kay nakakondisyon naman na kay baski makakaon tag bihaga na ka. Wa ba kay ginagmay na kwarta pre? Eh, ano pa inangor ginagmay ba? Tayo pasensya na kayo pre kay naglisod lagi po karong panahon na pre wa. Diyo kay kit. Diyo kay kwarta pre. Akong kwarta to para konsumo mo to pre. Nya, sa akong na nga. Tayo po yung sundo pre. Sunod pa kinsina. Mga ginagmay na. Kay bandoy pre ba? Kay imo ka na ginagmay sa birthday pre. Matay pasensya so kayo pre matay. Naaplan so kapikim so kayo pre. Naalang unta agad wadyo ni problema na ho. Sa pre. Iga ano na ni pre. Ano mo na ginugos pre nga. Kalayo kon pa no tapo kay ya ta ginagmay ba kay imo ako na ginugos. Anda mo ka mo hatagan na kay. Damn! Sige ka duhang mahana na. Atay pre pasensya so kayo pre. Grabiha so nga pikiha biton ha pre. Naaplan so pukoy manok pre. Pwede ron so tatong manok na sa ako mga burkis atay hinuktan na mga niya. Sayang ko kay nang muna ihaw na to pre nga. Itatari naman ho. Hala pre mo. Ato halaman ko pre kay basig. Kay bakit ang ato nga ika handa na ko unja ba kay. Muha man tanang ginugos ika. Wala mo man to. Mo sige yung ni pare nga yang hinuktan nga yang para sa bungay. Mas pare wa ya bu siya. Mo siya yung niya na hinuktan ba. Mau lagi ni pare ni. Siya mo siya ko kan mo hinuktan. Ba't di ko siya yang kinugos niya di siya mahatag nako. Anak ko kay gamay ani sa akong anak eh. Di si pare ingon siya wa siya manok. Bahala na. Wa siya kaon. Aw ko na to pare. Watan na ba to manok? Sa to siya paingon. Oh, ano na pre? Yung nagibit-bit ang hinuktan ho. Ay yung kapre nga kuan kay Ay di na kasi bebe ako ang hinuktan. ayaw bakit birthday ra pa sa kuan pre. Ayaw na. Yung silbi na ito ano. Anong lagsa mo ni hinuktan? Itariya na ne. Ikaw titikawat sa mga manok ha? Bagus sabi, kaya na kayo. Ego apa? Got it! Got it!